Mapagpalang araw sa inyo mga kalabs kong ka-farmers! Kaya ang panginabuhian diri sa mong lugar mga kalabs is farming o ginatawag nga mag-uuma o mangunguma or mga ginatawag nga magsasaka or farmer. So i-flex po nako ni sila ay unsa ni baligya bitaw mga kalabs. So ako pong i-flex or akong ipakita sa inyo ang kinabuhi diri sa amoang lugar. Kani sila mga ginatawag nga howler. Howler tungod kay sila ang gahawl sa kanang humay nga gikan gi-harvest sa harvester. So actually mga kalabs daghan naman jud kay ikipurong panahon na no nga may mohakot sa kahumayan sa basakan aron madali ra. Pero diri sa mong lugar mga kalabs is mano-mano pa. So yan dako po kay ini sila nga tabang para sa kana ganing mga nagapa-harvest kay kung dili tungod ani nila matanggong jud ang mga kahumayan sa kabasakan labi na og daot ang panahon. So dako jud kay sila tabang mga kalab. So mao na nga kana ganing as a farmer kana ganing dako jud kay among pasalamat ba nga naa pud ni sila labi na sa panahon nga naay harvest kay isa ra pud ni sila katawagan nga kana kaning pag manawag ka sa ila hala naa dayon sila unya labi na og kana ganing murag dili maayong panahon. Dako jud kay pasalamat ba nga labi nagdaghan kaayo sila o syempre kung maulanan imuhang humay syempre na jud na siya kana ganing puruhan nga madaot. So mao na siya nga thank you kaayo mga howler. Saludo kay ko sa inyo ha. So inga na ra nga i-treat jud nato sila nga kana ganing maayo unya pakaunon jud nato sila, di ba? Ana ra man jud na siya ba nga ang kalipay ra man nato no nga mga tao kana ganing i-treat ra gyud tag tama jud o bisan kinsa nga kanang bisan pa man og madato ka o mopobre og dili ka i-treat og maayo, di ba? Dili jud siya maayo mo na siya mga kalabs nga kana ganing everyone nga kana ganing ato ang masalamuha ka i-treat yun natog maayo, di ba? Labi na sa mga kanaganing trabahante, kung labi na sa mga naay mga trabahante, i-treat yun natog tarong ang mga trabahante, mga kalabs, kay kanaganing mao na siya ginaingon ba nga kung gibuhatan nimo sila maayo, buhatan pug kanilag maayo. So mao na ako nakita mga kalabs as I kanaganing enter this kind of bitaw mga kalabs ay ato rang Bisayaon kay bit ko balubis ag English char. So tungod kay mao na jud ning panginabuhian namo diri sa amo ang lugar mga kalabs na adapt na jud nako nga mao na jud ni ang among adlaw-adlaw nga kanang panginabuhian unya sa kadugayan na nga kana gani nagauban-uban ko sa kumbana nakasabot nako unsa kakapoy ang naa sa uma nakafeel nako anang tanan unya nakasabot nako unya nakita nako nga kana ganing dili jud lali mahimong mag-uuma unya na ang kalipay na ang kaguol na ang kasakit nga magsumpayanay kaguol tungod na adyoy time nga kana ganing moabot nga naadyoy pagsulay sa kaumahan unya kalipay tungod kay nakaharbis kag maayo luyo sa mga kanang imuhang naagian mao na nga kana ganing as a farmers mao nang nasabtan ako unsa ang kakapoy unya mao nang nakasabot ko sa mga tao nga sama ani nila nga mga howler nga dili jud lalim ang trabaho nila mga kalabs unya bisan maingon pa ta mga kalabs bisan unsa pa kadako sa imong kwarta dinha bisan unsa pa kadaghan sa imong kwarta dinha kung way mohakot diha sa imong kaumahan madaot jud na imong kahumayan nga bisan pila pa na ka hectares dinha ug walay tao nga mohakot wa jud nay pulos ang imong humay. So mao na siya mga kalabs nga kanang ako jud nang ginabutang sa kung una-una ba nga i-treat jud nako ang tao nga sama ra jud kanunay natong tanan nga kanang kumbaga akong pasabot mga kalabs ba nga pantay ra jud ta aning tanan nga kana ganing kumbaga always respect each other. Charo, naka-English sa sad. Kumbaga, irespeto na to kung unsa man ang ilahang trabaho, di ba? Kaya mo na akong giingon gay na mga clubs nga without them, kung wala sila, wala pud tay mahimo sa atong uma. Mo na siya ingon, wala po'y mahimo ang dato kung wala siya tao, di ba? Mag-unsa man siya kung wala siya tao nga masugo. So, nga na siya mga kalabs. Okay ra, og na siya ginabuhat nga robot. Pero karong panahon na mga kalabs, di gyud na magsilbi imong kwarta og walay mo tabang nimo, di ba? Right? Boy, nga na siya mga kalabs. Unya, kana ganing ako jud nga
nga ginapasalamatan jud nga mga tao kay tungod ani nila dali ra jud kayo ang pag-harvest. Unya saludo kay ko mga kalabs kay ang uban ani mga estudyante nga naningkamot sa pagtrabaho para naa daw sila'y allowance sa ilang pag-eskwela. Ang mga amahan naningkamot aron na ipalit og pagkaon sila mga anak og para sa ilang pamilya og asawa. So yan, saludo kay ko sa inyo mga kanaganing saludo kay ko sa inyo mga howler. Unya padayon ra jud mo kay tungod wala jud mi mahimo. Unya salamat jud kay sa inyo ang kinabuhi. So yan mga kalabs, always remember lang jud mga kalabs nga kanang mas maayo jud ang trabaho balag unsa ka kapoy basta hinaguan jud nimo, di ba? So ana ra na siya nga sa matag adlaw sa atong kinabuhi o di ba? Sa adlaw-adlaw sa atong kinabuhi, importante mahalaga jud nga naa jud ang pagtratog maayo sa atong isig katawo. So yan lang mga kalabs kong ka-farmer. Salamat sa inyong pagtan-aw og baliko na ko mga kalabs, mabuhay ang mga howler og salamat sa inyong mga kinabuhi mga howler og padayon pa jud mo pagserbisyo kanunay. Salamat. God bless us all.